Behind closed doors, I'm a fool for your love. Good morning! Happy Sunday! Oy, Nga maghilaking dughan, dughan tod sa lubnganan, magahilak ako. Wah, tinuod ka na. Bantay bitaw. Magahilak sila. Di ka katawa. Hilak sila. Tamo ka ni wala ba? Asa naman atong kuan ha? Nga pinata. Pagtimpla. Kape ni usa. Na may kape di. Ito naman pobreha ginato ani. Ultimo kape wa. Wa naman ta ani oy. Ay. Pait sama na good ini tubig butangag asin. So dai ka. Ay sus, pait good. Ang pait gani lab kanang ultimo tubig asin wa mao na pait. Ating pahita. Sudan manok Bisaya wa ating pahita kita. Binisaya. Puros Binisaya. Ay, katabangan ko ron ni moglaba. Ano na asawan na eh. Kuha dito. Meron ba? Balot tabog. Makatkat ay nimo. Hmm? Makatkat ay nimo. Gahapon pa to siya kadlaw ko kakaon ko sa banak. Nya, ano nimo kuha ah. Hilaw. Ang hinog na ron. Ikaw day akong damgo. Ikaw day akong Relax, relax lang guys kay day off ron may trabaho. Pero manglaba, daghang labon no. May trabaho lagi pero diri sa balay daghang trabaho. May kahumanan ang trabaho. Inangga ko maluoy ka. Asa na ron, wa ron siya sa bana. Ihatag na Lami pa kayo higda eh. Pinangga Ay, tingkay! maluoy. Asa naman? Ama ni mong sabanang gipangambog. Asa man nimong sabanang gipanghambog? Aman. Gigutom nang kang sa banak, bro. Ay, hilaw. Hinog oy oh. Hilaw. Tama jud kay hinog ba. Ay, Murag gini ikaw ron, murag sa bana ni ron. Kalain naman sa day ko, aslom. Lagutan ni Moy. Di ko musugot nga murag kong sabana. Kaunon ko na ning sa bana ha. Kaon na! Sa gusto nimo, parang kaunon ko ning sa bana o kaunon ko ning sa bana. Buang. Nagay mo kaunon sa bana. No? Unsay na mo kaon naman, say mo kaog sabana lain po. Nanindog ang tunok sa sabana ba, murag yung tunok sa imong sabana. Salbahis. Iwaan na na. Wala tayo milo dalam nang jogging. Ay, nagjogging ang buntis. Mayo noon. Tao na. Naglakaw-lakaw sila.